Pros and cons pagsigig ulan. Inana day na inig magsigi og ulan. My God. Ako na siyang gipayungan. Naaday disadvantage kusog kayong ulan, grabe mura kag lisang sa ulan kusog jud kaayo no ang nahitabo kay namulak naman siya ni bukhad na daghanay na ay tulo ka flower nga natagak. Sayang, pero inana man gid na tuara o tulo ka flower katong una na bloom ay murag dili ra gani tree diri sa isa ka punuan tulo. Makasad, pero unsaon ta man kusog kay ulan, grabe gapon taod-taod karon ni gana na ang adlaw pero gabi grabe ka kusog sa ulan dayon taod-taod mahinay mobalik na sad narao nangatagak ang kuan na daghanay gani. Oh, sayang kaayo. Nana di ay basta kusugay ang ulan mo din na ilang giingon nga kanang gamay ra mabunga ba basta ting ulan or swerte na lang gid kung na ay makalusot. So ang basin mo ulan na sad og kusog unya kusog gid kaayo nga ulan ha. Grabe murag kog madlok sa ulan. Murag makalisang inana. So nangatagak ang iyang bulak nga katong maukuan na ara. Siya ngay daghan naman sad ang nagbloom. So ambot lang kung kuan kung masaril ba ning akong gipayong-payong diri pasin pag ulan og kusog kay hugno na hinuon ning akong balay-balay nga mura ra og tikling. Pero makasad. Ganahin na ra ba sila ni abot na gid siya dito sa akong kuan. Ito sa iyang trellis. Reles ng tren. Piles ng tren. Nakita na ko ang mga flower nga nahagbong no. Makasad siya. Nana gidi ay. So, dinarag na ito. Masaydan mo ang kuan. Kung ikaw mag-handle na gid ka kanang mga inani makasayod gid kay bisag walay nagtudlo nimo kay makita man nimo no makita gid nimo ma-experience gid nimo so makabalo ra gid kay inana gid ay bisan way magtudlo nato or siya pag atiman sa atong anak nga bisan wa ta nagtudlo wa ta tudlo makabalo ra gid ta ug unsay mga kinahanglan angay buhaton mga inana sumaora sab sa lain butang.